presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Bensic, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kudig Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Benigno. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, atong magtatampo si Benigno. Kini ang problema, no? Lahi ra kay sa inyo. Kaya ang uban, na problema sa kwarta kay wa na ikagasto sa pagkaon. Pero kini ako, na problema mi kung usaon na mo paggasto. Pero aron ninyo yung sabtano, nga nung ingon ani, mao kini ang mga panghitabo. Pre, imo pre. Oo, Imo may mo sunod mo kanta, pre. Wa mas Pedro kay lakaw man, ikaw lay kanta pre. Ya wala gitar-gitar, gidamang Pedro gitar di man ya. Kani ako. Sige, pre. Kuan, mag-minus one lang ko. Kana may pa minus one na lang Di ta. ninyo, di gid mo palkansira yan, di kung pagkatao ka, ay suway ko ng minus one, di ko mo, Pedro, makuha ba niya na ako, Lakaw ligis Pedro ni lakaw eh. Kadiya pa ya. Edit sa Ako say ko ako cellphone. Kadiya sa kadiya. Okay, pag cellphone lang ha. Ay, sige. Suway ko na. Kani pre. Ako i-play ha. Larga na. Ha? Okay. Kanila? Magusgan din ako pre. Kanibi. Kana. Oh, it's crying time again. I can tell. Sakto na, pre. Sino mo ka, bro? Hold me, darling. Tuwa sa, pre. Sakto na. Usahan na magpatay, pre. Patya na, pre. Patya sa cellphone ako. Pusan ko na yun. Ita, cellphone na. Di magakuha si Mutono, pre. Mulagi. Pati ya cellphone na. Sige lang, sige lang. Mga pre, oh. Benigno, Uy. ihatod ako sa Inday sa eskwelahan, ha? Oo, sige na. Pagmotor lang mo. Kay, tuwa po na akong partner na ito. Taxi, tuwa mo niya. Yung schedule mo po. So, mabalahabal lang sa mo na. Dong, sige, alis sa mi. Sige na. Uy, Ricardo sa mga maestra, ha? Joke na ito na yan. Pagtarong Benigno, ha? Tingaling inig mata ni mo, mahibong na kagawa na kay tumoy. Pagtarong baya, gyud. Dindin, dali na nak. Ato namin, tatay. Sige. Amping nga. Pastilan, pre. Gadak ko nag-iskilailan, pre, no? Asa may nakalahi, pre? The life is changing. Kaya ito, pre, kita, ako, muskwila ko. Maglakaw rin taon ko pa doon eskwilahan. Bisag layo kayo. Pero karon ang mga bata, bisag doora, magmotor na. Mo din ko ka mag-eskwela to. Uloy, kay naglakaw naman ka. May pahuwag ka kay kapoy mo kayo linakaw po. Bumot ito yun mo, pre. Dindin! Nay? Dali na,
nas tatay nimo. Si Ray mo ato mo sa eskwelahan. Nanan si tatay, nanay? Nana, ganina na sigig busina. Sige na, imong bawon na nas gawa. Ay, nas gawas, imong bawon na diha ha. Nanas imong bag. Salamat, nay. Ignas tatay nimo nga, regards kus maestro ninyo ha. Oh, nanay. Sige na, lakaw na. Kiss, nanay, P. Oh, sige. Sige na, amping ha. Ito na ko, nay. Amping! Nanata sa inyong eskwelahan, nak. Di lang ko nimo yatod sa among room, tay. Ikaw nga lang ato, nak. Katultol naman ka sa inyong room, di ba? Nga na may kitugod sa nanay. Unsa man? Ipaingon ang iparigards ko no siya sa maestro na. Baos po da. Sige na. Ay, ito itong nanay ni mo. Komedya na to. Sige na, kay mamasahero pa ko, nak. Ikagapi mo ko anak ko ini kahapon, tay. Lagi on ta. Basta kay ayaw paggawas, ha? Liala ko des may gate. Nakita gani ka nga taxi, may parking nas gawas. Ana na ka magawas kay... Ako naman ang niabot magkuha ni mo. Kasabot ka. Oh, tatay. Sige. Aray na sa ko, kaya? Isa ko, tatay. Sige, bayan na. Lugar diha palihog dong kadang na iro. Tungod na ng iro. Oh, okay, sir. Pamilapas ka. Dito ra. Ingon ka sa tulog itong iro. Dito ra gani. May lakaw mo ko ng iro, sir. Ako lang disundan ko sa siya hunong. Ingon ka munong kustungod. Panahan dito. Oo, dito ra dahil. Bida. Kami tungod sa iro. May lakaw mo kong iro. May iro. Kanahan ka, baby. Sir, plate ni mo, sir. Ha? Plite. Sulsulumin. Ha? Sir, plate ni mo, sir. Isipa na. Hoy, Sir Upaw! Nakakatawa na. Kaupaw lang eh. Kasayo gud ni grahing Benigno. O pa gani alas 12. Ay, basig gutom na ni. Ako sugaton. Sapo to itong upaw na. Di ka niya wala nung kita pa sa hero. Ganda, malas sa pawa. Benigno, sayo ka lagi ni grahe. Gigutom ka? Ay, di kay gutom lang. Gisapo to yung ko. Pagsuka dito rin kay. Mukaon ko. Bas mawa nga akong sapo to. Unya, nakahapit ay kag sudan. Oh, na diyan taxi. Kuha lang kay. O, sige. Tiguwang naman yung bana na ko sa puto naman kaayo. Kuha na kong sudan, be. Asa mo niya gibutang? Oh, uy. Na may gamayng bag? Iya ni? Murag di man ni iya. Kaya man sa ko makabantay nga may bag siyang ingon ini. Kinso? Huy, ginuo ko kadagan ang kwarta! Mas man nilinibo! Unya ka baga! Murag usa ka bandol! Ay, padali na kay gutom ako. Oo, dong! Asa na yung sudan nga imong ginawa? Dara di ay. Diin man siya di kwartaha, uy. Diin man itaw ni niya, uy. Ay nga nung gisapot man ka. Ay, lagot ko itong katapusang pasahero na ko. May kanaog dito. Mong plite. Nga naman. Gusto ko siya nga. Alapas. Ay nga nung gilapas man sad nimo. Ay nga, ngayon man siya nga hunong tungod anang iro. Niya kay malakaw ng iro. Di, tagbo ko sunod-sunod sa iro. Ako asa na nimo Benigno, eh. Hay, may pag mag-drive na nakakabalhabal, Benigno. Kawa ba klaro ni mo, eh? Ako naman nung isad-on ni Ron. Ambot ni mo. May ragi di kang wakabayre, kay uplo ka man sa di ay. Doy! Wow! Daggan ko na nila eh. Nangumpra ka? Ay, unsa di ay? May kaya ko na sa kapangumpra, no? Angang, unsa man di ay? Pero, time sa, diin mo ka... Oh, Ay, nangita ni mo, ato asa to. Tiwasong ko panood sa ref akong kinumpra, ha? si Paradox man, Ron. Oh, Paradox? Wadi ka mo kuhan trabaho, Ron? Awa pre. Yang gipahapit ka na ako diri si ma'am. Sabot ka pre. Gipahapit ka na ako ni diri ni ma'am. Sabot ka.
Ganun man ko ba? Na may tao dito nga nangita siyang bag. Nibilin ko no sa taxi o imong taxi ang iyang giingon pre. Ang 003. Ay gawas gini ron. Mo ba? Ato alas man pre. Patuon ka karon dayon kay nagsigi pag panawag nimo. Pero wa mo ka makontak nganong kuno ka? Hindi mo ka makontak. Ay, nalubat ko. Amo ba? Ato yan pre kay naguwat to nimo sa ma'am og katong tag-iyas bag. Sige. Ako, atuan, pre. Salamat kay pre. Asa ka? Matos garian kay ipatawag ko no kung madam. Nga naman? Na ako na nangita siyang bag. Unya, akong taxi ang giingon. Wa man ko nakita ditong bag. Kuan. Sige, ariyan ako daya. Ariyan ako. Hala. Dili ka katong... Hala katong baga nakit anak ko ano daghang suot nga kwarta. Di ka tumamo. Na, ipamalit na ba akong kinumpran ako karon? Patay! Huwaton lang nato sila kadiyot, sir, ha? Padong naman sila nga rin. Bida, ganina raman ko din ay. Wa gyud ko kitang timo ang gidahaba bida. Ang gigutom ka, sir? Hala, wala ba may makaon diri, uy? Oh, naaman ko'y bawon, sir. Kinanalay ka na, oh. Ay, Sige, oh. Unsa man eh, ha? Unsa di? Ay, ako maguning snack, sir, unta. Pan ragod ni, pan bahog-bahog. Wa ay paborito naman anak ko. Ay, mo ba, sir? Basta lang tayo, minga di ay, no? O, sige, sir, para dili kalaayan ba? Nya, gigutom man ka. Kan-ana lang na. Mukhaon yung ko ani. Kaya taon kong naghuwat ni Bombina, gilunusan siguro. Dugay-dugay na ko nakaon na ni Sampana. Sige, sir. Wow, skalambi, ba ni? Ay, pagkada ko kaon lang, may nitawhana. Mrs. Kakuan pa, kaning watay. Masing matukan ko ba? Watay padango ka ni. Ay, kadiyot, ha? Magkuha ako, sir, ha? Kadiyot lang, ha? Nahak ba nitawhana? Kinigis binigno, ngita gini ko anda ilisan, ha? Oh, nanay. Karon pa naabot. Kagasto na ba ng ungkuan nila? Hasta nga akong pan bahog-bahog na diskuhido pa pagkakidon. Mr. Napahat, muna siya ang imong nasakyan nga nahabilan ang imong gamayng bag? Ikaw? O siga man ang mata ni mo, ha? Ano siga ng mata ni mo? Ano mo siga nga? Siga mo ng upaw ni mo? Uy, binigno? Kabawa ka ko'y batasan, ha? Madam? Unsa man ka binigno? Wa man kay respeto nako nga imong manager? Ingon ana imong ipakita sa to mga pasahero? Ay, naglagot ko ng tawa na, madam. Misakay na ko niya. Wa mo pliti! Wa mo plite. Tinuda sir nga wa ka mo plite? Madam, unsa kinsa may ganahan mo pliti taon lapas kay kung ginaugan taon, porti na kung layo lakwa taon, gilakta na ko, porti layo. Nga naman na binigno. Hoy, Ang istorya mo ko diya, samtang nagdagan may para siya. Ingon siya. Ngayon, lugar ana paliog dong, ihunong tungod na nagbaro nga ero. Mamanisulti niya na ko. unya? Ingam siya ihunong tungod anang ero, di ako gihunong tungod sa ero. Unya kay milakaw mang ero, di ako gisundan o kasa. Midagan mahinoon, di ako gigukod. Nganong gigukod man nimo? Ingon man siya nga ihunong tungod anang ero. Unya sao man ako paghunong tungod sa ero nga midagan man ero. Tagbaw mo ko di mo nalapas sinoon mi. Tinuod ko. Siya pa'y masako. Siya pa'y wag mo pliti. Unsa? Siniswerte na siya. Upay na ako. Hilo ang binigno. Maningil na siya. Bayad man, paningli na. Paningil na siya ang pliti. Unya na. Unahaw sa to katong iyang problema. Nabilin ko lang yung bag sa mong taxi. Wani mo mahipos? Na, wad ko may bawa na, madam. Wad ko nakitang bag sa akong taxi nga nahibilin. Kaya kung naapa, ano ko itong di mo na ako i-deposit din sa opisina para kung naay mangita, naara.
Makuha nila. Wa masan ko kay Bawog. Siya ba'y tag-iya sa baong bag? Kay bilahos mo sa lakaw. Wa mo plite. Be. Tanaw na to imong taxi, be. Benigno. Sige, tanawan ninyo. Yung zaman, ma'am, nakita ninyo? Kaning, diin man di ay ni mo gibutang ang imong bag, Mr. Napahak. Diha, ma'am, diha. Niya, wa man lagi. Ikaw, no? Imo buhat na sa... Wa pa ka maplit din ako, imo pa cukup sa nginlan. Tinggal pakatag may derong Benigno, hoy. Makaduha ka na, ha? Last na lang, ha? Bantay dyan ka ron. Ay, makalagot mo ka, madam. Lagot ko. Wa pa dyan maplit niya karon, sa nginlan ba niya? Grabe yung tawa na. Asa kong hustisya ni? Ha? Asa hustisya ni, madam? Asa ba ni? Dito na ako nakitis imong taxi. Abi na kong imo na. Inak, mauning ipakita itong... ang soda ni. Mao na lang na, kaya ako magkikumprang uban. Sa! Muna ako problema karon. Kaya huwag din masulti na ako akong asawa na may nakita din siyang bag. Unya gikuha o wag sa masulti na ako kaya nagtuo siya nga ako ato. Karon usaw umanin ako. Mawang sa kumuuli. Unya, kuha nga ng kwarta. Kuha nga ng sod. Masa may buhato na ko niya eh. Palawag tabag itaw ko ninyo. Kung saan mo ko kamang pasulti ko. Benigno. Mga bata, lami kay na basta pa doon kay ekspelakan kay abti kay mong uto ka na, taasin mong energy, happy yung kay ka. Purang sa tanggap, adto ka, happy mart, walo na ko na tabuno kong makta. Suluyan kay barato kay lang mga palalito rito niya doon na pa'y donuts or askilit sa Happy Mart Baktan. One herbal capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man kaning mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato kada og sepanyawan herbal capsule kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa sepanyawan herbal capsule. Ining paniudto nimo mao gihapon usa gihapon ka kapsula sa sepanyawan herbal capsule. Imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa sepanyawan herbal capsule. Ugalan nga ito na problema aning kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok, di na mo angay mabalaka, tungod kay, doon na makatambal, na makaayo, anang atong kibati sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Ate Pres! Okay, ayos. Si Dudong Binigno Ate Pres. Binigno. Kanis Binigno Ate Pres. Buutan na siya. Pero diha mo ko siya pasahero Ate Pres nga nisakay niya ang nahitabo ka na ba ang parehang kanang mulak. Anak ko diha ihonor ko iro. Kay karon tungod ako si iro dong. Dila ka mang iro Ate Pres. Di yang gigukod-gukod na. Sige kay itungod mo si iro. Mao to nga paghuman na saylo na mo iro. Layo na magkay pasahero gidaogan. Nanawag lang iyang pasahero. Wa mo plate niya. Ang nahitabo Ate Pres, ang bag sa pasahero na bilin man. Unya, pagkabili ni reklamong pasahero dito sa ilahang opisina. Karon kay ningon siya, wala ko naman kung kitag bag. Dito rin siya ang asawa Ate Pres. Nakitaan siya ang asawa. Oh. Nakitaan siya ang asawa dito sa taxi niya. Mo nang gigasto ang kwarta. Unya, na problema siya kung saan na ko ani iuli pa ba niya? Bayran, oo. Bayran. Lanoy kay may bawan niya. Di ba? Lain kay paminaw. Saan na niya? Adong, bida sa di ba? Saan na sa kato pasayro? Ano, bitang gibili. Ngano masang gibiyaan man niya, oy.
Matod pa nga din dong Rainbow Race, mga awat pa nga din. Bitaw ay dong, abinig do, sultiis tinuodong. Ing na nga, sir, ako sir, wag yung kayo kalibutan kayo sa ako pakibaw nga, gikuha mo din sa kong asawa, ba ito, nakiglalis ko nimo kayo wag ko kita. Paguli na ko sa bahay, dito din sa kong asawa. Ang problema, ati Presno, di mo to, Dili, tingali mo to, pero ilisan nyo itong kwarta. ilisan lang na nimo dong. Kwarta, man to. Pilay sod ato, panguntanay mo asawa, pilay sod, ilisan lang nimo. Ba, mo sa may ato, mayaw-yaw, or matambag na to, ani niya ba, magalingkod yung kadiabi. Kung atong ilingi diri sa Juan 8, versikulo 31 nga ri sa 32. Busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Kun tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Kana, Karon, kiniging mo din sa Ginoong Jesus nga kung tumano ninyo nga ako mga pagtulunan. Unang lugar, ang imong asawa, wala siya katuman parte sa mga espirituanong gimbuhaton. Ngano? Wa gyud siya mapebaw nimo nga niabot na og ang taxi nga ibot niabot nga imong gimaniho imong gida dunay bag wa siya mo sulti karon sultihan gyud nimo ang tag-iya og eksakto katong giingon ni Goliath nga wala kaysa kay imong asawa maumay ni kuha sa bag. anak yun. Ang imo asawa dunay gamay nga pagkulang. Sa ako nang giingon, karong giingon ni Ginoong Hesus dire, nga tumano ninyo nga ako mapagtulunan, mahibaw kamos kamatuoran. Sulti na lamang unyag, pele na gastos imong asawa, ang iyo lang nga inyong datadatahan. Tahan na lang yun. Oh. Tahan na lang yun, ma'am. Na ay na sobra diha, 1/2 ba, 1/3 na balang ka, iuli lang kaysa dili mauli. Mao. Oh, di ba? Pero ilisan yun, buot nga. Oh, datadataan na lang. Mahimo nga. Kuha. Oh, mahimo nga adto mo imong ingnon na ang inyong manager nga kung pwede adto siyang opisina o di ba adto mo sa barangay aron tambungan mo sa barangay captain kay basin unyog mag-inirita ang si tawag mag-init ang si tawag na mag-init. Irita. Oo, ang tag-iya. Apan ang imong asawa sulti gyud nga naa say sayop og dapugon ka inday na wa jud koy mahimo. Oh, kay ano man ka musulti. Tinuod ba gingon diri Ginoo? Managid po unta ang asawa dong imo ni dong. Mao bitaw nga nakalapas siya kay gisulti na ni Ginoong Hesus. Usa pa sad kung naigugma ka sa imong bana, dili nimo itago. Oh, dili nimo itago kung unsay kay panang nabi uban natin pres kung makakita ka kwarta niya mo iuli, painungdan ka. Either tagagag tunga or 1/3 or 1/4. Painungdan ka tungod sa imong bulawanong mga gibot. Dapat ay daga mo uli nga mga taxi driver sa itong estasyon lan, no? Tinod na. At attorney mo sa render kung sa mga nabiyaan. Ang uban giliba mo, kanang may Tuod may kinagisgotaan akong ipalanog dire Gold Palace Building pataad to Goliath kana magsigil gikog dali ang akong bank book na tagak giuli sa tao nga wala ba ko katimaan si angan o kinsa ang buto ka pasalamat mo ko adto sana minaw karon 11 na kato nakapunit sa akong bank book dapit sa may Santiago Street niya Kaya sama na nahitabo. dito pa sa Gold Palace. Ay, tempo pa sa punday na. Oh. Sagdi lang, at least mo ingon ko nga nagamag kita lanog nagamag yung maminaw nato nga may kabam kay bankbook. oh kanang naang giuli Ako nimo picture gyud ako sa bangko. giuli nimo sir bigyan? o giuli nimo sir kanang naang untingan niong salamat kaayo nakalimot ko sa imongan Gold Palace pa mo sa patong usa tong tuiga na balhendirilan Kuan man ta sa Gold Palace 80 ta, di ba? Di ba ito sa Gold Palace? palat man sa kuan ba Adilis mo Gold Palace. itinayin Hala, uy. oh Amo, uy. oh mauna lang to day ha sultiin na lang siya Dino. sulti ang imong manager patabang niya nga wa jud kay sa imong asawa may nakakita og gasto niya wa siya man ang head so limpyo ang imong konsensya kaysa dili ninyo nabuhaton di mo katuog ang maghayang kana na lang yan ko man ana pasalamat mo sa kay tasan nga ingno ta maluwas mo sa
sa inyong ta kasalanan ug maluwasad mo sa inyong kahimtang nga dili mo pasanginan kay sige ikihaw niya minuon mo ug salamat sa pagpadangat itong tulumanon. Kung ako ang pasultihon.